Maayong adlaw sa inyong tanan. This is Klein, ang inyong admin sa Little Faith. O makig-uban kaninyo sa kanunay sa inyong admin sa Little Faith. This is Cara. And welcome to the Bonfire Sessions. And now we are on the 4th episode. Praise the Lord. Thank you, praise kayo. the Lord. And so Congrats. far, good, daghan ang feedback nga maayo sa ato ang previous episodes nga ato ang nabuhat, no? And now, Car, unsa ang title sa ato ang episode karon? Yes, so this episode, we will be talking about more peace. So, Okay. preserving peace. Okay, Yeah. preserving peace. Now, sa amo ang gihisgot na last episodes or sa previous nga mga episodes, we are focusing on the fruits of the Spirit. And Yes. humanata sa love, sa sunod, Faith, faith, joy, and this now, peace. peace. Okay, Wow. so we would like to call this episode Preserving Peace. No? Kay, mapanos di ang peace? Panos, Car? Mapanos yun siya. So, dapat may preserve. Yeah, food. No. Food them, peace. Wait Okay. lang. So last time, we talked about secrets to abundant joy. And there are also some of the comments nga, nindot pod kayo lang mga comments sa to ang kayo, episode. So, ato lang i-kuan gamay o recap gamay okay. kung sa atong mga na-learn. Ay, unsa atong Previous. gi-discuss that time. Okay. So, Last episode, ladies and gentlemen, naatay mga pipila ka mga comments. And before we proceed with the main topic for today, Yes. gusto na mo i-acknowledge sa, no? These people nga nag-comment yun ang ato ang suking tig paminaw. pananaw. Okay, so sa ato ang third episode, we have here a comment from Ma'am Noemi Andrade Pardillo. Ana siya diri, the secret to joy is no secret at all. Yes. It often resides within oneself, grounded in the gratefulness, being mindful and an appreciation for life's simple pleasures. So, si Ma'am Noemi is quite familiar for me, no? Kani iyang giingon diring the secret to joy is no secret at all. This is actually true, no? Ang sekreto gyud sa abundant joy is dili gyud siya ingon nga sekreto. Naar gyud sa ato ang mga kaugalingon. Yeah. It often resides within oneself. Iyon siya diri, grounded in gratefulness, of course, sa mapasalamaton nga kasing-kasing, being mindful and appreciating life's simple pleasures. Yes. It is a personal journey of finding contentment irrespective of external circumstances. Thank you, Little Faith. Thank you, Ma'am Noemi Pardillo. And we hope to see your comments more sa mosunod nga mga episodes nato. Yes. And also we have here Kit Ayan. So ayang gingon diriya is cultivate an attitude of gratitude. Okay. That's actually true. This is actually on point. Yes. Nahisgutan naman nato ni last kadtong naatay kasing-kasing sa pagka-mapasalamaton Yes. gani, no? Being contentment for the things that we have. And So, through that, maangko nimo ang abundant joy. yes. Magsugod ka sa pag-appreciate sa mga ginagmay nga mga butang before ma-appreciate nimo ang mga dagko nga mga butang. That's true. And naapoy another comments diri sa katong gi-share nato nga reel, ma'am, from episode 2, I Oh, think. yeah. Naa diri. We have a comment from Maestro. Kani, kaila po ani. Iyon siya diri, forever grateful. Thank you, Lord. Sir Maestro, we are also very grateful nung nakatabang ang Little Faith sa pag-cultivate sa imuhang heart of gratitude, no? Or having a heart of gratefulness, no? We are also very thankful sa pagpaminaw nimo sa ato ang podcast. God bless you all. Yes. Thank you so much. Ano sa'yo pa? Maestro? Oh, Maestro. Okay. Thank you so much sa kanunay nga pagsubaybay. Yeah. And then napaisa diri, Ani, isa po ni siya sa mga active nga ga-comment sa matag episode nato. Iyon siya diri, the goosebumps experience in moments where success seemed impossible,
yet God's presence made it achievable. This is very true naman pod, no? Dili ma-explain ang kalipay kar nga kanang paminaw gay nimo nga kanang pildi kayo ka pero girescue ka sa Ginoo. Kanang he's not too late, he's not too early, he's just on the right time. Yes. Grabe ang imong ma-feel ana. I don't know if na-feel pud na ninyo, but if you have felt at some point nga inana sa yung kinabuhi, kindly comment, no, sa dira sa baba sa ato ang comment box, comment section. Yes. Okay, so I think that would be all our recap sa ato ang next episode. Yes. Sa atong previous episode. Yeah, so again, thank you kaayo sa ato ang mga listeners no sa pagpadayon, sa pag-support. Yes. No, yes, even yes, if yes. kanang ginagmay, no, Opo. it will always Taas-taas helps gyud ba gid atong sa ato. episode? Yeah. Taas gid no. Kung maminaw jud ka imo jud yang investan og time. Time. No, kanang atong mga kuno even if kanang maglaba ba sila, like pasagdan na ilang phone pwede, ba. pwede. They can still, listen and yeah, Nakatry whatever ka you nga, naglaba ka. Dili. You're doing something. Yeah, I'm doing something. Okay, Ito, ibutang lang ni mo phone dira. Just listen niya. I-volume up lang ang volume. Sa sa last episode, sa episode 3, pila ka views imo na dugang didto? Ha? Pila ka views imo? Secret. Basta kay nakapaminaw ko. Mao gyud. Ako ba si kog balik-balik og kuan gyud ganahan mo gyud ko maminaw. Oo. So it's ang ato apong crew diri ganahan po gyud sila maminaw. So I think sa AMP pa lang daan murag naka-contribute me og I think pila to ka views 700 ba to? 50 dili ba murag 300 views. Amo atong 300 views guys. Amo ato. nga na mi kadasig. Di ba? Yes. Pwede kayo niyo paminawon nag-drive mo sa inyo ang mga cars, Yes. sa inyo ang unsa pa pwede niyo drive-an dira. Nangaon ba mo? Mangaon ba mo? Nagbiyahe mo sa bus. Pwede kayo niyo paminawon. Pwede kayo. Anytime, Anywhere. Ay, Yes. galogo. Naanap tayong mga dungan-dungan ba? Gani no? Uy! So, Saan? so for this episode, amo ang hisgutan na nananawag. Amo ang hisgutan ang preserving peace. Yes po. So, observe man gyud nato ang kalibutan no. It's kanang grabe gyud kasaba. Like there are a lot of things ba nga there's always something going on. Kanagay nga na. Opo. And sometimes we get easily to be overwhelmed with those. And that is the reason why sometimes our peace is slowly madistract. Mo deteriorate. Yeah, Tama ba? Kanang ma-ruin ang ato ang peace because of those what happened. So this time we will be talking about we will share based on our experience about how to preserve or protect peace. Okay. So actually sa ato lahi taog mga activities no to preserve peace. But before we discuss right to that matter, Car, activating prior knowledge what is peace for you? What is peace for me? So, ganina kay may chika-chika mi diri ba while waiting sa imo ha? Gihulat din. Of course, kay para naay sense of amo ang naay makonsume yan among sige, time. Sige lang naay pulos ang panahon. Dili sayang. Yeah, dili sayang. Sige, So, okay ganina, pangutan mi, how do you define peace based on your experience? So, I define peace I relate it to sa pagkaon. Nakatawa pag sila ka ganina diri kay. Dili sila magbuot. Dili sila magbuot. Ano mga base na sa to ang kung sa'yo nakita karon hingaon jud ko guys. So I define peace like a food. No, every day kailangan ta og pagkaon ba for us to to renew our strength. And something like that ba. Peace also, we need peace every day for us to kanang mahuman na tong adlaw nga to survive. To survive and something like that. So if you, di ba, if dili ta mo kaon sa isa ka adlaw, kulang. No, we are weak. So something like that. So if we don't have this peace in our life,
we are weak. So we are bitter. Oy. Wala basta nga na God so singa na. So something na I define peace as Pagkaon. pagkaon. Okay. So how about you? How about me? Sa dili pa na ko i-describe akong peace, no? I find it quite amusing nga karon pag yun nako ni siya na-realize nga gisugdan nato ang ato ang little faith. Nga ang tanan gani fruits of the spirit dili siya mabuhi og mag-inusara lang. Yes. Kanang interconnected siya tanan. Let's say for example, love. How can you have love without sa to sunod na tong episode? Faith. Without faith, di ba? Unsaon niyo pagbati og gugma towards ibutang na to, your significant other. Di ba? Kung wala kay faith sa iya ha. Di ba? Motong ingon ko nga basig tama ka. Motong nawatan ako before nga basig nawatan mo unsa nga wala pa mo kauya basig na mo trust issues ina na ba? How can you love without that? Okay ra ba? Basig na ko below the belt na ko. Wala, okay ra. Understandable na. Sige. Okay, so mo to siya. Interconnected siya ba? How can you love without faith? Yes. And how can you attain faith kung wala ka nagmalipayon sa imuhang kinabuhi, di ba? Say, try to imagine daw kung ang imuhang panilanto sa imong kinabuhi is negative, wala ka nagmalipayon. Posible ba nga naa kay faith kung inana imong panglantos yung kinabuhi? Dili, no? Dili. Okay, so ang sunod na po nato is how can you attain joy kung wala kay peace? Di ba? Karon na nako siya na realize nga the fruits of the spirit is not dili siya stand alone. Yeah, Love cannot stand alone without faith. Faith cannot stand alone without joy. Joy cannot stand alone without peace. Grabe ba karon pa dyan ako, naapatay mga sunod nga mga fruits of the spirit nga ato ang may isgutan. And I believe interconnected ra gyud na tanan. And now, for me to define peace, I think peace is siguro very common, it is a state of mind. Actually karon dili pa nako ma-define truly ang peace, but just a short kaning overview on what peace what peace is like for me. It is actually kaning I am able to find or to do something that I really want, that I really love. That is peace for me. For example, today, fruitful akong day, productive akong day, na ako'y nabuhat nga every time nga makahuman ta og episode sa Little Faith sa atong bonfire sessions, I really feel like productive akong day, and that kana siya nga feeling leads me to peace before ko matulog. Kana makatulog kog tarong kay kabalo ko nga na ako'y agi anang adlaw. Compared anang matulog ko niya, sayangan ko sa adlaw ba nga sayang ay may pagikuan, and then kung inana ako ang mindset before ko matulog, pagkaugma madala na ko na siya. So bahala ginagmay basta naa kay mabuhat yun ana. Ginagmay basta every now and then naa kay agi. So that is peace for me. Peace is, klaro ba ako ang peace? Peace is actually accomplishing something that I love to do. Muna akong peace bay. Muna akong peace. Siguro daghang pa kong peace nga gusto na ako i-define, pero as I've said, I have started this kaning Little Faith podcast to discover more about life and to discover life with you guys sa inyo tanan, no? So muna siya ako ang peace, preserving peace. Muna ako ang peace. Timing kay karon gar. Timing kaya atong preserving peace. Nga naman. Biyahe ko ganina bay. Sige bay. Biyahe ko ganina mga alas 6. Kusog kaayong ulan dito sa amoa. Padulong na ako diri, pag abot na ako diri sa panabong nga area, wala na ulan bay. Nya. Siko gunahon na nga kanang hassle ba mag-drive ka niya, mag-raincoat niya. Ang ako raincoat pa jud kay ambot
mabasa man gihapon siya, dili siguro siya raincoat, unsay tawagan na. Mabasa man gyud gihapon ko. Masulod sa kong mga pores ba. Gihapon. So mo tong kinahanglan nako siyang pag-abot diri nag-ilis gyud dayon ko. Ako na-realize ganina na ako timing jud kay niya akong preserving peace karon kay mag-aburido dayon ko ba nga ano man ni ba nga kanang nag-ulan ganino nya pag-abot diri wala day ulan niya na ay circumstances kanina pod nga makasayo pod unta ko pero wala ko nakasayo tungod kay due to some responsibilities and then nagkadimao ba. And then this is very perfect preserving peace. Giunsa nato pag-preserve ang ato ang peace? Luyo sa mga kagubot sa kalibutan, luyo sa mga pagsulay sa mga problema or sa mga ginaatubang ng matag adlaw. For me, gibuhat na ako ganina. Akong gi-change ako mindset instead nga maglagot ko pero dili ko maingon nga dili ko affected at some point murag na nairita ko pero ano ko dili pwedeng mag-podcast ko karon nga naa ako sa mindset nga lagot. So mo tong akong gi-change ako unsa man ako ni pag-benefit ni nga feeling ako ay sige nani ambag na lang nako na si preserving peace. So akong gi-change ako mindset and then gihimo na ko siya nga beneficiary for me. That is one way of preserving your peace, di ba? Wow. Okay. Nice. Lakpaki ko. Yay! Okay. Follower. Sige. And then sa pod, preserving peace. So how about sa moha Car? How do you preserve your personal peace? Based on my experience, of course, base mo kita sa tao mga experience. Pero gano'n mo. Dere jud ko niyo pa. So, based on my experience, actually, Dili ko masawa pero 1997 ko. Okay. Sige, ano na lang. Sige. Pareha ta. Sige. So, nako experience way back 2 years ago. Like sa kuan how 23, how can I 21, protect peace or preserve peace. So na ako sa usa ka like there are times in our life ba nga we are in one place or we are in a circle tapos dili na to mabati ba that it gives us stress. No? And if ma-feel na nimo, you will choose to reject it. So, first thing nga akong na-learn to protect or to preserve my peace is don't be afraid to walk away. Ingana na siya, guys. So, actually, I think everyone can relate with this. If someone or something causes you stress, it is really okay to walk away. Have you tried? Have you tried that? Na kanang wait lang, kanang along the way you feel the stress pero you just choose to stay because you think that this place or this person or on this something or unsa ni nga butang it will help you. Wait lang, kani siya. Kanang nakitubig ha. Kanang it actually relate to any form of relationship. So, family ba, sa imo partner ba, okay, let's say partner ba and whatsoever, friends. So, yeah, kay namang ko na feel or during that time, I am really afraid to walk away. Because that time, I think na, it will work. It will still work. But guys, if someone or something causes you stress, it is okay to walk away. That is the best decision and powerful decision that you will make. Of course. And of course, with kana sa speaking of best decision, I speaking of walking away, I think aside nga that is the best decision, that is also I think personally para sa ako Akar, the hardest decision. Yeah, tinuod. Nay mo pa-advise ako bay. Sige, bye. bye. Kinsa may nagpa-advise sa iyo, bye. Nako yung mga kuan ba nga kanang magpa-advise sa ilahang kanang mga uyab, kanang mga relasyon nila karon niya. Ako dili ko not unless mo mangayo sila wag advice ako dili ko mahataw ko advice. Yes. Pero kani siya nga situation nangayo na gyud siya nga unsa man ako ni. So kana siya nga pangutana that asks for a particular answer. So ana ko bay nako
Simple ra jud kayo na. Ang katunghan ako, pangalan to niya. Sige. Osmon ako. Sige. Ha? Okay. Ha? Simple ra jud kayo na. Kung nag-suffer ka, why stay? Mm. 'Di ba? Pero Actually, dili- it's not that simple, good para yes, sa oo, imong oo, oo, oo. Kay naapod ba yung mga butang nga worth suffering for? Naapod Yes. yung mga butang nga kanang dili nimo ma-achieve siya Mm. not unless imo siyang giantusan. Yes, Dili that's nimo true. siya sufferan. Sufferan. Suffer. Di ba? Pero dili siya ingon nga kanang suffer nga deteriorating para sa mong kaugalingon. Kanang suffer, that kind of suffering at the end of the day naakay ma-learn and that kana nga learning would help you to cultivate that sa bana siya relationship kayo yab man to Yeah. relationship more or your sa imuha bang pagpanarbaho inana gani siya kanang ang imuhang suffering nagsuffer ko sa ako ang gipili nga career karon pero imo siyang change nimo siya although nang suffer ka paningkamuti nga kana imong suffering dili ka alkansi naa kay ma-benefit from that suffering no Yeah. So, it's something ko ano ba, like, if you are kana ganing, grabe na gyud imong stress. Kasi, there are a lot of stress nga atong ma-feel. But, kuha lang siya ba, kanang once lang na itong ma-feel, kanang kaduha lang, ingan na good. But, if it's, kanang balik-balik na good, and that causes you depression or what, then don't be afraid to walk away. It's not actually, it doesn't mean that you are giving up on someone or something. You are just helping your health. yourself Yeah. yourself It's mental just, health mo. you're just helping your head. Because it's not good to stay in a situation that making you unhappy, unworthy, unvalued. So, yeah. You know, Carl, Don't there are be- some instances nga niabot ko sa point nga inana nga choice. No. Pero, munang makaingon jud ko nga, ay kanang samtang ka magstory gani maguba-guba akong naon kay muna ang I think wala lisod Maguba. kaayo nako mabuhat. Or I believe wala nako nabuhat sukad. Daghan kaayo kog rason para mo away bay pero dili ko kay Kaya nga ingon sila, they actually said na, if you walk away, you are brave enough. mao gyud bay. Kay ako mahadlok jud ko bay. Mahadlok jud ko bay sa tinuod lang mahadlok jud ko. Mm. Na-adjoy ko'y something sa ako nga pangitaan o pamaagi. Inana mo akong batasan, pangitaan na to ng pamaagi. Mahadlok ko mo, ambot? Biya. Something. Dili lang siya wala ako nag-isgot sa relasyon lang towards the opposite Yeah. sex. Daghan kaayo. Jud, kung ako lang yung isulti, daghan jud kayo. Daghan man good nga. Daghan yung gayo. But, yeah, Muna akong that's tabukunon actually karon for Car. me. As Hala, in, wala day ko naka-preserving peace di ay. Dili ba? I mean, that's actually for me. It's actually based on my experience. Na-realize na ako karon ba o nga I thought peaceful na akong life pero dili gyud ay bay. Wala pa mo ko nakabiya ana. Wala pa ko naka-walk away. Lisod kay sa ako walker. Sama na bay? Really? Lisod jud kaayo Like, bay? wala kay, even if it's making you stress, too much stress or depression? Inan siya. Dili sa tanan butang. Dili sa tanang butang. If naay mga butang kaya na ko biyan anytime kay kabalo ko nga at any point at some point sa akong kinabuhi makapangita pa man jud ko kung dili greener pasture. I think pareha og ko ana na kanang makapangita pa ko ba og kambyo ana. Pero there are some things nga feel na ko kay wala na ko'y makita nga ikambyo. Na kanang pag biyaan ako ni dili na jud ko makita parehaan ni. Or wala na gyud lain sa kalibutan nga parehaan ni. Yeah. Siguro that is why
wala pa ko'y ultimate peace yung karon or katawali ka sa ultimate peace. SS ante karon. Nana bay? Salamat Kara. Actually, your advice made me made me realize many things. Although may tag one thing lang pero daghan jud kay ko siguro by and by ma-achieve na ko na siya. Yes. By That's and why by. we have this podcast. Like, we need to learn. Naiusahay biya karno nga kanang mga inana o mga tao kanang those individuals who choose to walk away dili nato masabtan, ma-misinterpret nato. Yes. Ma-misinterpret That's nato. true. Di ba? Tinod, Nga tinod. may tawhanan ni nga hilas man kayo kanang or mali kay ka bay. Especially if you walk away silently without giving unsay nahitabo unsay one like you just walk away like wala na like hinga na good. So they will surely misunderstand you guys and then it's not actually you are only kanang saving your mental health ba. Kani this goes for everybody ha. Kanang if ever gani nga we do feel like na ay tao nga ni distansya sa atoa, na ay tao nga may walk away sa atoa or miski dili sa atoa from something, pwede kay nato pangutan-on bay nga kanang say problema kanang ay dili good problema nimo kanang in a right way. i-express nato ba nga ang mga tao, ang iyahang community, ang iyang environment is concerned sa iyahang well-being. Inana ang ato ipakita nga ano naman ni Adventist video ba? Unsay problema or dili pamangutan ako tao og ay pamangutan ako sa isa ka tao og kanang quite sensitive nga ko nga medyo ko nga by if ever by gusto ka mo istorya I am very much willing to listen ha. Iandam lang ingna lang ko og kanus maandam mo ang kaugalingon nga mo-open up sa ako kay bay maminaw jud ko. Inana akong address para naa sila'y ma-establish nila ang kaning mutual nga trust ba nga maka-open up gani. Dili biya jud lisod. Ay dili biya. Lisod biya jud kaayo. Dili lalim. Mo open up sa tinuod lang. Ato ni naisgutan previous episode nga dili gyud lalim mo open up. Doesn't matter if that person is unsa ba mo ka close, nagtubo ba mo gikan childhood to neighborhood to basta mga hood. Na siya dili jud lalim mo open up. Okay ra mo dira. Kamo dira, okay ra mo. yeah. Ana lang yun. But of course, like there are people as well like they choose to walk away and kanang inga na and we need to respect their decisions. They choose to walk away from me today. Choose to walk away from Sige, guys. me today. Kuan Sorry nga na speaking of suffering, na ako'y gi-reserve diri nga question para sa bonfire sessions. Nga gusto kay niya pangutana sa ato pero ipa-anonymous lang daw niya iyang kuan. Iyang pangalan. Muna siya, speaking of suffering kani nindot pud kay iyang pangutana na appreciate yun ako iyang pangutana bay. The question goes like this. Siya kanang di ba naadjug kay need this actually pertains to our previous episode no sa okay. Joy. Di ba naadjug kay need i-sacrifice or to let go of something para naa kay ma-achieve which would be beneficial for you. At some point niabot na ta sa panahon na nga we need to sacrifice something in order to be something or to achieve something, di ba? And then ana siya diri. So by this, we can somehow say na magpaka-selfish sa guro ko para mansab ni sa ako ang kalipay. I-let go sa tika. Is it possible or what are the ways para ma-eradicate or diminish the selfishness or to diminish selfishness to attain abundant joy? Lalong siya, no? 10 feet? Kuha na itong mga answers sana. Bay, ano siya nga? Di ba tugnaw?
Tugnaw bitaw, no? Ah, kuan siya kaning in order to achieve something, you need to sacrifice a thing or two. So, can we call that selfishness? Matawag ba nato na siya as selfishness? Kaya ako'y experiences inana nga in order to achieve something na ako'y kinahanglan i-sacrifice. Actually, it depends. Case to case basis. Yeah. If, for example, sa ko lang, Sige. if you sacrifice something or kanabutang and you will feel kanang you're selfish, I think there is problem when it comes about that Sacrifice. I think. Because when you sacrifice, for me based on my experience, you need to be, not to be happy, you need to be satisfied with what you sacrifice for. So I think there is something Something within, wrong with that Sacrifice. sacrifice. Kung ma-feel ka o guilt, Yeah, that time nga imong i-sacrifice. it's not good. So if ingana, that is why we need to ask God's wisdom good. Whenever we have these decisions in our life, we need to ask Him always. We need to ask guidance. Lord, if this way is your way, then I will wait sa imong way. Because mo guni kasagaran ang, for me like, mo ni siya ang kasagaran, the reason why we sacrifice on someone or on something, we feel kanang regrets because our sacrifice is not, it's not that kanang mo ang will sa Ginoo ba. But if it's your sacrifice is under God's will, you will not feel selfishness. That's for me. I don't know kung unsa ba. Well, ingana siya kay, because selfishness is a negative thing. Like, negative siya. It's Satan's way. You know, you will feel selfish. Like, kailangan, di ba sa tuang life, like, ang gusto dapat natong i-attain everyday is to love even in our enemies. But, gumawa man ako na siya. And that is not God's way. That is Satan's way. So, it's different way. So, siguro, there's something wrong or maybe wala pa niya na i-sacrifice ko man yun eh. So, that's actually, I don't know if I answer. So, ingana siya. So, nakuha na ko siya sa 10 feet. So, ang mga answers yun. Thank you. So, I don't know, for you, like, unsa ba ang level of sacrifice for you nga ma-feel nimo nga ma-selfish ka? I don't know ba if depende ba ni sa gender, sa masculine nga perspective or sa feminine nga perspective. In any way, I am not discriminating genders here. Yeah. Gusto lang po na ako i-express ang perspective sa amo mga lalaki. Sige. This is inani mong good. Bisan kinsa ang imuhang siguro sa tanan sa tibuok kalibutan nga nag-succeed, naagyo na sila gi-sacrifice at some point. And then I don't know if unsa ilahang gibati during those sacrifices. I think very common whenever we come to this point sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, dili jud mawala ang doubts, fear. Yeah. Apil siguro ana ang kaning nakaingon siya nga magpaka-selfish ako. This is actually not him being selfish. This is him being afraid. Yeah. Yeah. This is him being afraid nga selfish ra kaya kaayo ni akong ginabuhat. This is not actually selfish. This is, yeah. Kay I believe he is when sa amo mga lalaki, when we sacrifice something to achieve or to be something, to have something, kana siya jud nga, I don't know for everybody but as for me, na dako jud kaayo na og impact nga nganong kinahanglan namon akabuoton. Nga amo mang ikambyo
ang something. And then siguro ang ako apod sigurong mahatag nga advice ani is tama tay mong giingon ma'am Car, prayer. There will be sometimes nga dili ka sure sa imong buhaton. Dili ka bation nga sigurado na ba ni, but you do it anyway. Yeah. Nevertheless, buhaton ba nimo o dili? Iampo gyud bay. Kay always remember nga kung bisag unsa ang mahitabo sa imuha, if you at some point prayed for that, God will always guide you. Yes. God will always guide you. Miskan pag you make choices, you make decisions that would render you to hit rock bottom bay. Yeah. Kanang naa ka sa syempre namo dito mga mali nga desisyon, no? Miskan pag naatay mga mali nga ako'y mga mali nga decision bay. Yeah. And then ako ang ginakuha na ni nga patay ko, asa kaya ako madalon ani nga desisyon. But nevertheless, dili man po nako dili man po nako to buhaton if kung wala ko sakto nga purpose. Of course, before nako gi-commit gihimo siya nga decision, na I fear, na I doubts, tanan, negativities mosulod si mong ulo. But nevertheless, pray for it. Yes. Pray for it. Kay pinaagi sa tong kaugalingon bay, wala gyud tay mahimo bay. So para sa nag-send ani nga question, kanina yung ko nga selfishness, I believe this is not you being selfish. This is you being afraid. This is you lacking the courage tungod kay siguro wala o kabalo kung unsa kadako imong kinahanglan i-sacrifice, but brother or sister, pray for it. Iampo gyud bay. Dili jud nato kaya ang kalibutan. Dili gyud nato kaya ang kalibutan. So nindot kay siya nga kuan 10 feet. Nindot kay siya. Yes. Nindot jud kay siya. Daghan kayong salamat sa nag-send. And then, just like this, ladies and gentlemen, brothers and sisters, we encourage you always to send your thoughts sa amoa. And we would be very delighted to talk about it. Pre, nindot kayo ang conversation, di ba? Nga kuan, from different perspective. This podcast is not only for para i-indoctrinate na mo sa inyoha ang amo ang perspective. This is discovering each of our perspective and finding the answers, no? Eventually. Grabe, nanapon ni. Abot na po sa kong feeling ba yung kanang grabe. Nindot naman kayo nga mga kuhan ba, yung mga conversation. Yes. Nindot kayo nga mga conversation ba, nindot siya. Gwapo ko. Okay. Thank you. Okay. So, thank you kayo sa nag-send. No, it actually helps me as well. Ko bitaw, no? Dagantag mga na-learn as. Naapog ko'y gusto i-share on preserving peace. Another technique. So, technique ba? Another way to preserve peace is that mo lagi ni interconnected tanan. It is giving your life to God. Submission. Now, when we say submission, dili na siya ingon na nga kanang half-baked nga submission, kanang isubmit na ko akong spiritual nga kabahin sa ministry o sa Ginoo, and then ang the rest ako ana siya. And submission is also kanang dili na ta mo decide og something for our own. Kanang ako, dili man siya ingon mali, pero kanang gina mo history ganito say nga Ginoo na bahala ani unsay kuan. At some point nindot man siya, pero we really need to decide to make decisions for ourselves. 'Di ba? Usa ka mensahe dira sa Biblia ano siya, lihok taw kay ikaw tabangan. Do your best and God will do the rest. So by not deciding on something, are you doing your best? How can God do the rest if you will not do your best, 'di ba? So importante kaayo mo na siya ang kanang submission nga kanang Lord, mas magkinaunsa man
Yeah. Naatoy kanta nga, Lord, I will praise you not before the calamity. I will praise you not after the calamity, not on the calamity, but every day I will praise Yes. you. Kanang regardless na blessed ba ka karon, na naa ba kay panalangin nga nadawat, inana siya ba nga kanang I think I'm going quite vague. Ina nila lang. Gusto ko mo relate og isa ka story. This para ma-enlighten, klaro na to akong gusto akong isulti. Yes. Kani siya nga story is dugay na kayo. There was one guy who was a very rich individual. Dato kay siya, daw kay ang balay. Ang iyang balay na isala, daghan kay kwarto, ibutan na tog 5 ka kwarto, nya na ay kusina, dako jud kay ang balay. Samtang one night, samtang siya, siguro padulong na siya mo pahulay, there was a loud knock sa iyahang front door. Kusog jud kayo, kanang dili siya ingon nga, kusog nga kan, bang yun ba? Di siya knock ba? Bang yun. Siyempre, kay dato man siya, na siya eye hole ba na? Kanang silipo ni mo daan ba? Siya tawag. Silip niya daan dito. And when he peeked through that hole, iyan nakita ang devil himself was knocking on his door. Pag, gusto kayo. Siya nga, ablihin kay we will be taking over your house. Kay very strategic para sa amo. We will be taking over your house. Wala yun niya, grabe. Gina-try na og, siyempre, dili siya kay devil good. Gitry og kanang tuklo na gyud sa devil ang door, pag niya, grabe na gyud pugong niya gyud. Pugong niya. Nahuman siguro ka oras yung pinugungay dito sa mismo nga portahan hangtod nga niabot sa point nga nilakaw na lang ang devil. Pasalamat siya pero pertig yung kapuyag yun niya. He was wrestling with the devil that night for many hours. Perting kapuyag yun niya. So ana siya, unsa man akong buhaton na ni hoy? Then he decided niya, okay, mo ni akong buhaton. Akong i-invite si Jesus sulod sa ako ang balay. Kay para mahadlok ang mga devil. No? That is a very common nga answer para sa mga inana nga problema. I-invite nato si Jesus sa ato ang mga balay para mulayo ang mga mahadlok manuktok ang mga devil. So motong tomorrow morning, the very next day, iyahang gi-invite si Jesus Christ. Misulod si Jesus Christ, ana siya nga, Lord, na ako'y problema dire, tok ginabang sa devil ang ako ang balay, so ako tayong gi-invite dire to para mahadlok sila, and then siguro pwede naman sila makast away. So with that, akong ihatag ning susi sa kwarto nga pinakanindot sa ako ang balay sa taas nga part. Akong ihatag ang susi ani nga kwarto. You will be staying there, ikaw na bahala. So ni-stay si Jesus dito sa mao nga kwarto. Indeed, very nindot. And the night came. Lahi-lahi sila kwarto. Tulog na siguro silang duha. There was another bang on the door. Kinabang na pud. Bag. Mata siya. Kulbaan na pud siya. Hinahinay niya naog dito sa iyahang kuan hantod naabot siya sa front door. Iyan na pong gisilip dito sa bangag. Pagkakita niya, it was not only dili dito dili dito the devil himself ani adto sa first night. Isa ra dito ka representative. But during that night, katong ikaduha nga naa na si Jesus nagstay dito sa kwarto, sa iyahang balay, daghan na. Butang na to 50 ka mga demons ang naa dito. So, gihap nimo 50. Oh. So mo to. Bangi na po sila dito. Kay gusto lagi abrihan sa mga demons tong kuan bang. Ilan na lagi bukbuk jumayo niya siya. Si Raisa. Samtang siya pugong dito sa portahan. Iyang huna-huna. Asa man si Jesus nga? Ako maunta atong gipatulog diri sa ako ang balay niya. Wa man ni gawas. Kapoy na kay ko diri. Syaro na pugwa yun sa kadungog eh. Merting kapuya na gyud nga kuan na gyud. Grabe pugong niya 1 versus 50. After many hours of struggling, ni-give up ang mga demons,
ni Hawa, and then na-relieve siya. Na-relieve siya sa iyang kakapoy, sa iyang, in terms sa iyang physical, pero ang iyang question, nga nung wala man gyud ni gawas si Jesus Christ. Mm. So mo na curious siya, lisod man po yung disturbuhan atong gabion na tulog siguro kayo, siya basig tulog kayo. So mo nibalik siya sa iyang kwarto. Yeah, that very next morning, miadto siya sa kwarto where Jesus Christ was staying. Ang siya, Lord, I believe nga kabalo ka sa nagahitabo every night. Mm. I am battling with my demons. With demons, grabe ako ang struggle. Kana pa lang, kay gusto sila masulod, gusto nila i-take over akong balay. Lord, ako kang gipastay diri sa ako ang balay. Nganong wala mang kanitabang? Mm. You know what Jesus Christ answered him? Ana si Jesus Christ, Son, imong gihatag ang susi sa kwarto sa imuhang balay. And then miskan pag imong tan-awon ang mga CCTV or tan-awon nimo unyang gabi, walay demon nga moder og anhi diri nga kwarto. Mm. So pag storya ni Jesus Christ ana, a realization came to his mind. Siya, today Lord, dili lang ang susi sa kwarto akong ihatag sa imo, akong ihatag sa imo ang susi sa tibuok na akong balay. And indeed, iyang gihatag. Pagkagabi, there was again a very loud bang on his front door. Pak, pak, pak. And then, gawa siya siyang kwarto. Pagtanaw niya, wala pa man gyapon ni gawa si Jesus Christ. Iyang gisilip dito sa bangag. And that time, it was the devil himself. Pero sa diha nga, dibati na siya og kabalaka, wala siya kabalo nga, anong wala man gyapon ni gawa si Jesus Christ. That time nga, pagtanaw niya sa door, sa kwarto ni Jesus Christ, Jesus was already there sa iyang likod. Mm. And then, ana si Jesus Christ, let me handle that. Kiablihan ni Jesus Christ, nagkaito-ay sila sa the devil himself, and then, the devil said, ay, sorry, wrong address. Mm. Nana siya. So, I hope nakaabot ang mensahe sa ato ang matagusa. When we say submission, it does not mean submitting only a part of our lives. Mm. No? Kay kung atong isabit ang ato ang negosyo dira sa Ginoo, ladies and gentlemen, basig makapangutana ta nga, naunsa man ni akong kinabuhi, oy, ako man ang gisalig akong negosyo sa kwan siguro. Kung imo ang sumadahon, giampingan og maayo sa Ginoo ang imong negosyo. But ang imong negosyo alone, tungod kay Yeah. wala nimo siya gihatagan og access sa imong tibuok nga kinabuhi. And remember, our God is not somehow is not kining authoritarian. Dili siya gusto nga ako na imong tibuok kinabuhi. Kung unsa imong i-offer siya, mura gyud diha dawaton. Yeah. So, submission is entrusting everything to Him, whether nakahimo na ba kag decision nga dili maayo or maayo, submit everything to Him. And there might be nights nga mo bisita ang devil Mm. sa imuha. There might be nights nga you will be hunted by your own demons, that you will be struggling against life. But rest assured, Jesus will confront those things. Yeah. Jesus will confront those things. Inana lang siya. So, I think another way to preserve peace is submission. Submission. Yeah, if you want peace in your life, no matter what the circumstances or the difficulty, you must submit it to God. Inga na siya, like, because for me, your submission will determine the level of peace in your life. So, if gamay lang imuhang ginasubmit or kulang, dili tanan, then you will not have this fully ba to experience the peace that God wants you to experience. True, true. So it's actually, it depends on the level of submission, and that will determine the peace or the level of peace in your life. And once again, submission
is not that easy. Yeah. Kay That's once we actually submit something, once we submit our lives, naagyo yung mga butang nga kinahanglan nato biyaan. Naagyo yung mga butang nga kinahanglan nato talikdan. Mm. Naay mga tao nga kinahanglan nato talikdan. Yeah. That's true. Naay mga environments nga kinahanglan nato i-walk away from. So submission is not quite hard, and we don't expect also nga after nimo madunggan ni nga mensahe tomorrow morning Yan imuha na, siyang nakay- isubmit na dayon. It is Ah. not like that. I think it's a lifelong process. Yeah. It's a lifelong learning. Ah. Yeah. And it's actually, it depends on what your situation right now. Like, yeah. For example, I can actually like ganahan kay ko mo tanaw ng mga missionaries nato good sa sulads. Like, alam ko nga dili gyud ako na kaya mo adto sa bukid kani nga na good, dili na ko na kaya nga mo adto sa usa ka lugar nga delikado for me ana. But they fully surrender, no? Sa Ginoo, Lord, whatever happen, it's your will. So, naay mga ingana ba? So it's actually depend kung unsa ang imuhang gusto nga ano, or in how you kanang unsay ways sa imuhang submission sa Ginoo. Kanay mong giingon gani nga ako lang kuan. Gusto lang ako ni i-share pod to everybody. Kanang appreciating those missionaries. Yeah. I believe nga though those people are missionaries, those people are still people, and I believe they are also struggling with something. They are also naapod sila That's true. kinahanglan i-sacrifice. Yeah. Naapod sila kinahanglan talikdan. But to all of you who have been kanang kabalo kasi mong kaugalingon yani nga naakay ginatalikdan for the sake of pursuing truth, pursuing God, following Jesus Christ. Yeah. Rest assured, ladies and gentlemen, brothers and sisters, miskag makaingon mo siyong kaugalingon nga daghan mo kay ko problema, pero ang inyong mga ginagmay nga mga actions no will be appreciated by somebody. That's true. Naagid mo'y light nga ginakarga. I think siguro sa ato ang mga sa atong mga missionaries Yeah, nga, missionaries. basing nagtuo mo nga kanang walay nakakita sa inyo ha. There really are people who nga nagapaniid lang, nga naka-observe nga grabe ning tawhanan no. Naagyod siguro bisag isa. So ana siya kanang siguro sa ato gani nga I know sa dire pod sa EMP we are ang nagdala ning ang mga crew na to dire is nasa mga is teenagers no or are teenagers, and kabalo ka ning mga teenage nga mga years na agyud ni dire ang ato ang unsaon nato pag kaning gina-introduce sa ato ang life ba ang reality ba Yeah. adulting nga stage ba, and every one of us is struggling on something no, but you see sa amo ang ginagmay nga mga gihimo, we believe nga pinaagi sa grasya sa Ginoo, we at some point are able to light some or to spread some light into those dark nga mga corners or dark areas. And then muna ang amo nga mantra dire no, kanang isa sa among objective dire is to spread light to those individuals nga naa pa sa sa kalibog, naa pa sa Yeah. kangit-ngit sa ilang kalibutan. But we are not any different from you. Pareha ra gyud ta. And then gusto lang namo nga magtinabangay ta to discover life, no? Atong kargahon ang matag usa para ato ang makabot nato ang atong pangandoy and hilabihan ang langit, no? Ang Yeah. langit nun nga promise para sa ato ang Like matag usa. carry others' burden for us to fulfill the law of Christ. Amen. So, ingana na siya guys. So, Oh, whatever tama, we have also struggles, no? Yes, of course. No? Oo. Like, before coming here, after natin mga kanya-kanya na itong mga Pag-uli na to dire na nabuti ato bangon nga. Yeah, nanapoy ato bangon nga problema. That's reality. But despite of those, nindot gihapon gyud nga at least, di ba, mupili ka or maghatag gyud ka og panahon para sa Ginoo. And yeah, this is how we do it. Kanang nga nang this is how we do it.
This is how we do it. So, nga na lang. At, ano na po kay, no, even in simple ways to share your experience, no? Wala ta kabalo. My experience and your experience kanang, uy, same day me, ana agad. So, nga na lang. Maybe, kanang destined. If na ay naka-relate sa inyo, if at some point mga sa pagpaminaw ninyo sa podcast, kayo mga inana mo pugo, pwede kayo mo comment. Yes. Unsa ba inyong ibutang kuan para at least man pod kabalumi sa amo ang kaugalingon nga we are not alone, no? Yes. Dili lang kami ang nag-atubang ani nga mga panahon. That's true. Another thing, ma'am. Yes. Another way to preserving peace na apa ka? To preserving peace. I think we need to remember also, like, ano na po niya siya? Remember that we cannot change other people. No? It protects our peace. Remember that you cannot change other people. Because there are times in our life we want our standard nga dapat ing-ani gyud ang imong buhaton pod. And along the way, gahatag siya sa imuha og stress, kanang it disturbs your peace. And it will not help to the both of you. Kanang if you are, especially kung naka sa trabaho, nga you are leader, ay nga na gyud dapat imong buhaton and all. This applies to every environment, yes. No? Oo. Also, sa relationship, yes, nga yes, na yes, pod, yes, yes, sa yes. family, Family, nga yes, na. yes, yes. So, yeah, natay ingana ba nga attitude sa atong life, tama ba? Even circles of friends. Yeah, that we want our standard nga i-apply niya. And if dili ma-apply kay maano ka, masuko ka. Maanoy ka, nga naman ka, uy, nga nang dili man nimo kaya ni nga kaya man lagi nako ay nga na ba. And that disturbs our peace. So, if you face that kind of conflict, relationship, then you need to focus on acceptance. That's the thing. So, yeah, you cannot change other people. There is only one that you can change. It's just you alone. It's just you. Ikaw lang yun. Ikaw lang maka-control sa imong feelings. Ikaw lang maka-control sa imong kuwan. So, I think that's for me. Like, based on my experience, grabe na naabot ko sa point nga, anong ing-ana man jud kay ka, but I realized, no, Kara, you cannot change this person or kini nga tao. So you need to accept the reality, acceptance. So in the other way, so ang imo na lang buhaton is that you need to change how you help that person. So if dili niya kaya, then change your way, strategy. And by that, at least, di ba, okay ang inyong relationship. Mao. And that is making you protecting. Beneficiary po sa both Yes. parties, no? Walay kuan, nakatabang ka sa imong kauban nga Yes. wala kay naligsan nga Yes. kuan. But actually, that's common problem. Very good. Very Thank true. you po! Very Very true to, very true. In every, I think, environment, whether it might be in the workplace, friends, unsa pa, school, Yeah, relationship, family, partners. relationships, naagyo na siya. So, acceptance. Yeah, And once we say acceptance, is the it's key. love. Yes! Yeah. So ikaw, Ako. are you pushing? Unsa? Are you Ay, pushing? tiwas. Are Dili. you pushing? Nakatry ba ka na? Like, kadang, imo bang nabaka, niagi ba ka na sa imong point sa imong life nga, dapat ing-anig yun. You need to follow my standard. My principle is always my principle. Wala ko na abot nga sa ako ang self, ako nang gikuan. Pero at some point sa ako ang kinabuhi na experience na ako na siya. Yeah, na Na-experience disturb na imong ako peace. Dili lang siguro akong peace and I believe iya pong peace. Oh, yes. Katupong iya pong peace. So, isa na siya. Muna akong isa sa mga example ganina nga wala ko nahadlok nga mo walk away kay kabalo ko nga naara gyud ni mapulihan ra gyud siya. So, inala lang siya kana acceptance. Kasi mapulihan. Dili siya mapulihan or mapulihan. Wala ko nahadlok mo walk away ana ba kay kabalo ko nga
ah naaman gyud yung tao nga moabot nga kuan nga inani Okay. mapulihan man siya no. Okay. Kaya ana mo ko ganina nga dili na ko kayo walk away kay mahadlo ko basig wala nay Lain. dili na Yeah. ko makita para inani. Pero kadto siya imong giingon isa sa to sa mga example nga dili ko mahadlok mo walk away. Especially other people nga kuan taas kayo og Yeah. expectation towards me. Bito, no? Siguro ang pinaka-love na ko ana nga buhaton is trying to break their expectation. How? It's not actually kanang tubagon sila. Oo. It's not actually kanang mo rebelde sa ilaha or to act as if wa ko labot nimo or I will be doing my own thing. But it is achieving the same achievement without following that kind of principle. Kanang pakita na ko sa mo nga kaya na ko na buhaton pero dili sa ay kaya na ko na ma-achieve ay kaya na ko maabot imong expectation. It's just that dili sa imuhang pamaagi but sa ako ang pamaagi. Ana lang. So once moagi na ko dis akong pamaagi ang iya huna-huna din ani ikaw sutil yuga di yuga magpatulahi yuga kuan nga kuan pero wala siya kabalo nga in the long run mag-abot ra gyapon ang kuan ang expectation niya ako It's just that kuan. It's just that lahi lang akong pamagi. And kani siya I think this is also the maximum peace nga ako ang kuan. Yesterday I was having my breakfast sa akong gistayhan and then gi-open ako ang window and then nindot kayo kay ang akong window diretso sa sky. Pero kanang wala kay makit-an yung mga tricycle, ano ba, kay naglingkod man ko sa salog, niya akong lamisa kay naraman sa salog, so na akong pamahaw dito niya man ako pamahaw inom ko og kanang kape niya dito kape Milo kay magsakit man ako Milo niya. Siko tan-aw sa ako niya. Akong music is kaning kanta ni Jason Crab, no? Kanang kung mabantayan niya akong gina-share permente sa Little Faith nga mga page is kaning mga lyrics ni Jason Crab kay dako kaya siya og impact sa ako. Akong gipaminaw ang gikanta ni Jason Crab nga Home. And then have you ever longed for heaven? Niabot na ka na. Kaya ka nang kapuya na Yeah. Gusto mo kumuli. Many times. You're longing for heaven not because of its eternal life, not because of its streets of gold, not because of its mga golden nga mga houses, not because of its ingon nila nga kanang makalupad ka from one place to another kinana kay wings. No. I am not wala ko niabot sa inana kuan. That time sa sin ako paminaw atong home and then si ko tan-aw sa langit nag-build siya nakahilak yung gubay kay gusto ko moadtog langit kay for peace yani kanang imagine nimo nga kanang wala na kay huna-hunaon kanang wala kanang responsibilities nimo sa matago sa expectation sa mga tao towards sa imo biskag ka ng mga tao nga wala na expect mo pero ma-feel nimo ang imong responsibility towards them kanang wala na ba kanang ang imong kabalakan nimo sa mga tao nga gusto nimo andaman ang imong future kana syempre kana mga problema biya na diri nga kanang dako kay ka pero imagine mawala na siya tanan nga kanang nindot pa kayo ang imuhang environment dito puyanan together with all the people you love and you will be wala kay huna-hunaon nga problema siguro responsibilities kabalaka muna ang muto ang nakapahilak sa ako kay gusto kong moadto sa langit not because of kaning mga wealth or unsa pa na nga makuan. I just want to experience peace kanang tawhay nga panghuna-huna. And then kung dugayo mo paabot lang yun tani sa Ginoo. Yeah. So like only God or He is the source of peace. So sometimes in our life
yeah, I actually experienced that. Like, Lord, nga na yung ani man. Kanang ma-feel mo ang expectation sa uban niya, Lord, dili. Kanang nga na God, but yeah, like, there is only one who can help you, and sa iya lang yun, sa Ginoo lang yun. Siya gyud ang source of everything. And yeah. Pasin mo gud usay ma-misunderstand nato ang kaning concept nga langit. Siguro mahadlok ta ba nga ay kanang at some point sa ato ang kani dili po ni kuan na kina una-una po na ako nga pag nanay langit bay dili na kani sa mga early ages pa na ako nino dili na ako mabuhat ning mga inani nga mabutan, dili na ako mabuhat ng mga kaning dili na ako maangko ning ma-achieve ning mga butanga ana di na ako makapalit og sakyanan inana ba mga inana gani pero samtang magkadako ka no nga makita nimo kung unsa ang realidad ma-feel yun di mo ba nga gusto ka mo uli kanang mauli ka nga tawhay muli ka sa imong balay nga ana lang yun na siya bay so ana lang yun na siya bay so ana siya if ever naamoy mga misrepresentations on heaven sa inyo especially sa ato ang mga batanon sa mga batanon nga naminaw karon siguro dili pa niyo ma-realize karon dayon but once maabot na mo sa stage nga at some point masugot kag sa dili mo ato ba mo yung pagsulay once maabot na mo ginana kanang mga ma-feel niyo inyong responsibilities ana inyong mga problema kanang mga ginaistorya sa inyong ginikanan nga mga problema muna ma-feel na ninyo makalong jud mo langit and pag bation niyo na ayo kalimat sa Little Faith yeah click follow like So, episode 4 so yeah. yes ma'am I think we are now on the verge or we are about to end our episode Yeah. for today and as always let us now share our little learnings Yeah, our little learnings. Again, this is the part where we would be sharing Bible verses, no? Nga pwede nato nga mahimo nga sumbanan samtang ta nagpaabot sa pagbalik sa ato ang Ginoo. So, kinsay una? Ma'am. Okay. Ma'am, Car. So I have here Proverbs 14 verse 13. So a heart at peace gives life to the body, but envy roots the bones. So this verse emphasizes the significance or the importance of inner peace and contentment in our lives. You know, when we are at peace, no, sa ato ang kaugalingon and to our surroundings, we are actually leading ourselves to a healthy and fulfilling life. On the other hand, if we have this jealousy heart, we are kanang putting ourselves or we are becoming to be bitter or tama ba resentful. So yeah, we really need to cultivate a sense of gratitude ba, thankfulness in every day that we are doing, because that for me, having this gratitude heart gives us peace. So yeah, a heart at peace gives life to the body, and also it also helps you ba to attain a healthy physical and mental health. Very nice, very nice. So You know, ang Bible gani, usay mo gud ma-represent ato ang Bible nga pag magdala-dala ta Bible, basa-basa Bible, very just nun kayo, religious. Yeah. Pero try to read ragod. Yeah. Kanang it is a guide gyud siya. It is a very good guide for life. for No? life. Tambag unsay kinahanglan niyo buhaton nindot kay siya. Especially the book of Proverbs. Oh, No, it's about wisdom, your relationship, Mm. everything. That's actually my favorite book sa Bible, Oh, Proverbs. okay, So very that's why I nice. share some. And now, it's my turn to share my verse. Ako na yung na-realize during my trance atong yesterday. Katong Mm. nakapi ko si kong tanaw sa langit. No?
And then after ato ako ang emotional breakdown ba to dili. Nakauna ko aning this verse found in the book of Matthew 6 verse 34, it says, "Therefore do not worry about tomorrow, Yeah. for tomorrow will worry about itself." Amen. So that's it. Submission sa that, I think that encompasses everything ato ang gihisgutan karon. Submission, ayaw i-try og change ang usa ka person. Yeah. Unsa Don't pa be to? afraid to walk Don't away. be afraid to walk away. This verse sums everything up, no? Ayaw ka balaka, ayaw kabati og kahadlok sa imong kaugmaon, for tomorrow will worry about itself. And of Yeah. course, our God is greater than whatever mountains, whatever giants we are facing. Yes. Thank you so much. We Okay. are very thankful for this opportunity na pod, no, nga nakahimo may pag render sa amo ang insights sa fourth episode sa ato ang sa Little Faith podcast. So or sa for atong the year podcast session. 2024, let's focus. Muna ang last? Wait lang. Dili, sa 2024 ba? Mo ni? Atong last podcast, no? 2024. 2023. Sige. Okay. I mean, for the year 2024, let's experience Yes. peace. Yes, No? yes. Let's choose ourselves to be at peace. Okay. So, Hi! hi, So, thank dili you, na Lord. mo makalimtan pag-promote ang, of course, ang pages sa ato ang Yes. Facebook. You can follow Adventist. Sige ito. Adventist This one, Media yeah, Panabo. Yes, and and also Little Faith, the page Little Faith, for more contents such as this, no? And Yes. then we are on the process of making our Spotify. We will be updating you regarding it. No, naapa ko'y gikalibgan gamay, pero pohon-pohon amo ang ma-upload ang ato ang mga episodes sa Spotify. And unsa pa? Ayaw mo kalimot og like and share sa aning episode. And also, if you have thoughts, we encourage you to jot it down sa comment section. Yes. And unsa pa? And also, share if you are blessed with this episode, then share it also. Yes. We are also on TikTok. We are also on Instagram. Yeah. We are also at YouTube. And gamay pa lang kay tag viewers o subscribers sa YouTube. And then, But I hope we are would getting see you there. Oh, we are getting there, no? Yes. Ayaw kalimot. Little Faith and Adventist Media Panabo. So, yeah. From So, amo na on behalf Ah. sa ato ang Panabo crew and Little Faith. Mhm. So we are Amo nang ibili na among famous last words after Yeah. so kanin sa Okay. Okay. so we want to say Happy New Year. Happy. Wait lang, sabay. Sige, 1 2 3 go. Happy New Year sa sa tanan. tanan, sa ato ang mga Let us listeners. welcome 2024 with a smile. Yes. And always, ayaw kalimot. Always remember, All it takes is a little faith. This has been Klein, ang inyong host, ang inyong admin sa Little Faith. And also, this is Kara. And amping kanunay. God bless you. Bye. Bye.